Kumusta? Kabalo ko nga gimingaw na mo sa akong minungitan mga higala. So mga ta. Paghukad na mo di. Lagay na kay nangita asan ako na akong video nga kaon. So pasaylo kay kunyo kay wala ko ka video nga magkaon na ni mga miaging adlaw no kay kanang dinalian gyud ang mga kaon no ug basing nga mag-uul pod mo kay sa alas 5 alas 6 sa alas 7 na ko maniud to. Dito sige ra magugtimo hinoon so nahala pagukad na mo diha kay mga onata di ana koy gihawiran nga kuan tangkong lawog sa baboy. Bitaw man ni ang dahon nga sikpangutana mo na mo ni ang dahon sa arugula or mut sa una siya pag pronounce na or ang tawag nila rocket leaves. Search lang ninyo sa Google. Pag-google lang mo diha. Okay? And ako lang ni siyang gianggaan ug ngalan nga Hagunoy. Ambot ba ning baba ni? Nganong na kuan na litok ang Hagunoy. So diara nga akong pagkaon no sa kabandihado nga kuan pagkaon o kining unsa ni asa mo kumutan-aw ani oy hala na si kuan birto ug hain kumutan-aw ni hala natagak astila natagak ang kuan liso sa kakaw. O gaprito ko og manok ako na siyang gimarinate na duha na ni kaadlaw sa rep no kung gihiwa og tagagmay dayon dunay kuan tanod ning pantahi ba kamisita. Salamat aning grasya Lord. Sige mangaon na ta ninyo ha. So Basong salamat. Niyong tanan. Sige mong atang diya sa akong mga kabuang taon dire. Sige lang ko istorya niya akong kaugalingon. Tubangan sa kamera. Kulang imagine nga amo diha sa akong tubangan. Tubangan sa ako ang tuhod. Tuhod nga lamisa. Kung ipatos ko doon. Nga ang tatanod. Parisan aning kuma. Parisan aning dahon sa Hagunoy. Mano mo niya nga dahon sa Hagunoy ha. Ako raman lamang ni ang dahon sa Hagunoy. Pastilan. Di ba ulan atong maging adlaw? Baha na dito lapit ubos. Ubos man dito niya. Wala masiradi ang kuan ba? Wala masiradi. Wala maabrihi ang sampung sa lubot sa kanal. Sa muka kaya. Mas mga baha ito. Nga. Kadot kaya wala na. Man. Banuwasan ako kaya. Chance ni kayo. Dahan tubig na agian ni mga kuwan. Ang linyas tubig ikan sa rooftop. Linyas tubig nga gikan sa ulan, gikan sa mga binubo. Musa nga ya. Isa. Nasto apa kanal. Pero social lang ilang kanal diri kay mga naagian na tubo. Man ato mag-ulan na tubig ang ulan nakadyo tra ka taod ni ulan na pud mga bay kwan ni ulan na pud ubog. So musto ligo na po kambo no libre pulbos gawas ka
Dayon gahapon, paabot na ko mata kong tatay kay mananghid ko. Nanghid ko kung pwede ba ko malimpyo sa tubangan. Kaya diri sa luyo pwede naman. May tao. Sa tubangan ng ay mga namanday ba. Ihuman na po na yung second floor, ang katunga. Na yung mga panday. Sugod sila gahapon. Ginoo, pwede mang kaan niya. Buka. Nanghid ako nga. Ako, limpyo ko. Di man siya musugot kay doon na yung mga laki nga namanday din sa gawas. Mamuto. Nahilom-hilom sab ko. Tulo ang sipon. Ingon si ingon po dayon ang akong huna-huna. Aw, di mo musugot nga malimpyo ko anang gawas. Nagyayaw na dayon akong huna-huna. Di mo musugot nga limpyo ko anang gawas. Ah, bahala uroy mo. Ganahan sab ko. Kana pa'y trabahoon. Kuwaan ang trabaho. Hala. Mga panday detas ay mo pangundang ha. Para trabaho ko limpyo ang gawas. Ang atubangan. Balang muka. Inabog na diya alam matil. So, dili sulod balay. Bala sunod map. Nakaginuo ko ni Tabo, makatiyana ka diha, nga ni kaon naman ko. Hindi yan, hindi abaw. Daguok. Apo naman good. As juice na. As juice na sa apon. Ano to? Okay naman mag-video, di ba? Kaya, di naman kusina, layo maging kusina. Lugay po siya mga masa. Problema niya. Hindi ka usa nga. Nasakpan ko ba? Akong tatay. Ukoy man sila usahay. Kinsa daw kong istorya. Dili sa kusina. Kinsa daw istorya na ko. Ngayon po dahil ko nga. Di kuwang isuon. Isuon na ba ngayon pa dahil siya nga. Hi! Hello! How are you? Kumusta ka? Kabaw mo siya, kumusta ka? Magkatawa ko kumayo kaya. Kisa daw, sige daw, yaw-yaw, kisa daw, istorya. Mula ako, ada ko ng tanang tingog. Wala siya linunggan. Kung na. Istorya ka sa kong kuang. Isuon. Ay may kausa nga na istorya gini sa ako ang isuon. Mahaw siya ato. Pakita na ko sa sa korpo isuon. Tulog ang sipon. Halang maning kuan oy, kani tanod. Hilo ba pang tahi sa mga purol mga gisi. Halang man kayo.
Kamisita. Kamisita. Ang saan itong kamisita sa una elementarya ha? Tayo mo project kamisita. Pahit kamisita. Pahit kamisita. Ang sa kong himo. Ang hilo. Hilo ba? Tanod. Sinulit sa Tagalog. Ako, dulbi-dublihon. Butang ako diri sa tiil. Diri sa magko sa tiil. Ako diri sa liog. Elementary pa ko. Discarding kayo ba? Ako ipat kamisita. Oo, wala man ko kamisita. Da. Na, may kwarta bet kamisita, ma'am. Di ama mo. Mga naging hilos balay. Ano to? Patang na ko diri, tuyok na ko sa liog. Diri. Ayaw mako. Antod, baga na siya. Mura na kamisita. Pais na ka. Buhi, pobre. Magani. Dili ang kuan. Sama na. Napoto lang tulay, mga bay, kay kuan, gitawag ko sa mungahan. Kay magsuba manggugug kuan karon manok. Nya. Barbecue ba? Manok. Nya ipada diri sa luyo ang kuan. Ang barbecue ang ito mas tubangan. Nya do na ra bay mga tao dito. Maluk na ra ba kung tao karon tungod nila. Sa man ya. Medyo na hitawon, taguan man ta. Barbecue ka, te? Alas 2, magdagkot na ko sa uling. Na. No, lamig kayo. Sus. Di mo tuon nga akong igagaw diri nga lamig kayong hagunoy. Pang-ilo naman na. Pangilo. Pang-ilo naman sa lubok. Abring soft drinks ron ato nga ta. Soft drinks pa. Nakay soft drinks. Soft drinks. Dami. Kung may gusto nimo kanang humok nga ilim nun, soft drinks. Hinong ka na ba pa na netian? O hindi mo mamuli na nagtuhi ibang dinlanda. Ha? Nung dumamit pa ko sa kipan ba? Sinamamod, sinadamod Aman. si Atian. Niya kaya ang pag-pronounce ni Atian sa Soft. kay soap man. Soap. Sabon. Sabon. Niya giig niya. Then di pa, ang gini ang mamamudi siya nga, soft not soap. Ang bis ng luwa. Bumradyo na ka. Bomboradyo. Bom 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 bom. Bom bom na ka. Pinubring tawag bomboradyo. Dinato nga tawag shout out. Kara po mo na. Sige, mag-shout out na ta, mag-bomboradyo na ta. I-English sila. Hello kayo. Feel life, bay. Hello ni mo bay, salamat kayo sa mga bulawanon kay ni mga pulong, mga tambag agukoy. Tagay salamat bay ha. Bay Karawo. Wo. Hello kanimo. Hello nimo bay Kara. Wo. Bay Len Dylan. Init madara tin mo barbecue ti. Bugna. So, kuha naman. Di naman, wa na may adlaw. Di na diri ang adlaw. Gadagan na kaya. Doon na may punuan sa sambag diri kilid. Mga pader, punuan sambag. Punuan mangga. Punuan sa kakao. Bye.
Raina Castillion, hello kanimo ba? Dayan Tomas, hello usab kanimo ba dara? Naka sa friends te. Lagi na payo sa kabuok. Katong kan syale. Oh, ibutang sa kuan ka ng tasa kay basig mo kalit uguho ang atong amahan. Na puro ko eh. Sige ra ba kung ingon niya nga wala na. Matulog. Baman ko back yun. Bay. Ano niya ang maman. Oh. Dayan Tomas, hello kanimo ba? Hello usab kanimo ba? Fia Jane Lazona. Kay Judith Basco. Ha, kita sa third floor o sa fourth floor? Tama. Ang soft drink. Naagya po dito sa imong gikwaan. Naluyo, mga dahon. Buti, gato kong kuha te. Inday Gigi, hello na lagi nakakita ko karon. Kay nangukay ko diha nagkuan ko ngita ko karot. Kung kutam. Genevieve, si Aw, hello kanimo ba? Edest Basco, hello sab kanimo ba ha? Nagay salamat ninyo sa inyong paglaag-laag sa ako ang balay sa YouTube. Super salamat sa inyong tanan no. Naamoy nana gani ko kanang sa ni advertisement palihog. Mangyo na ko ninyo, ayaw nyo skip ha. Mo binim sweldo na ko. Bita, nahay salamat nyo tanan na. Wala pa bita aprobahe ang akong gipilapan sa kwan eh. Wala pa mapobrahe akong monetization. Umbo sa angay akong buhaton ini. Bye hasuda bye. Bye. Lia Paras Travelers. Hello nimo ba? Kanimo mo sa ba? Ni Siya din Kabwa. Hello nimo ba? Hello ninyo. Ben Camacho. Christita Hill. Hello ba? Kisa pa ni Marivic Daudawin ba ni? Daudawin. Sa ikaw di ba? Comment mo atong ano? Trip na ko gahapon nga. Katong exercisean lagi. Sila ang pautot-utot ko. Kinatawas kong kagalingon ta. Sa mananapan niya. Salamat. Bye Eva in Japan. Hello sab kanimo ba? Nasalamat yung tanan na. Mora to akong nakudakan. So na pong ubam. Mora nakudakan ako karon ay ako ni taon. Pag kudakan ta mo ani akong sa kasipo nga piti ng buaka. Nawa. Awang screen. Nga, daghan na kay mapa. Pero, mapuslan pa man. Wala ni connection sa internet di sa balay. Kaya na naman ang internet ipataod naman. Nga. Lisod man kay mangi o nilagod nga. Pataore po rin taon niya ako sa cellphone ng connection. Lisod man kaya na nahinamdo mga itong nihangyo ko nga magawas ko. Gawas min duha kong gaga. Na. Grabe ang patrabaho, balos. Grabe ang balos ba? Wang. Ang sunoy na lang tayo naluoy nako. Inan lang niya yung asawa nga husto na manal. Husto na. Inan na lang yung tao niya kay. Kapoy na kay kung muragwa na ko'y kusog mo gawas ba. Kapoy na trabaho Saan itong gabi na kay itong dako. Gipa kuam pa mi. Mo to yung last week. Gipa trabaho atong gabi na. Gipa brush pa mi sa kapit. Man na to naghimo pa ko panihapon nila. So. Ang ako nga. Tangan ako ng internet ba. Ako lang inyo nga. Naandiri ang Viber o WhatsApp. Kay Viber o WhatsApp naman akong contact nila. Then ako pong ino na. Di ako diri ang ismule. Na. Binuangan ako ba nga. Maura ba kalipay na ko. Mama nga. Magkanta-kanta ko sa kusina. Ingnan na ba ko niya usahay nga. Kung sa makas kusina mere. Sige kanta. Usahay manasakpan man ko rin yung tatay ko yun ni kanta. Naputol itong kantahan yun. Kaya sakpan ka. Asti lang ulawa masakpan. Bayo ko. Pangitag ko ang rason.
Wala na siguro na yung balay siguro na. Mano na dagay nila ning balayan eh. Basta sa naman nila. Ay, magminyo na dagay si kuya. Ang harap ng dahon ba? Yung dahon saka bugkos. Bugkos sa awan, tangkong. Pero bugkos. Usa ka bugkos ito akong gamiran. Wala ka, wag ko inom tubig. Salamat sa Ginoo, wag ko sana tukan. Tambual na bang agli na ko. Tawa ko kung manghod, sorya may gabi eh. Bahan ka itong basilin o isa niya. Pabaga sa kilay o pilok. Nandiyan lang po. In. Ingon, pislat nga. Pwede ka butangan ng ilong nako kay basig mo. Mo taas ni kay pampataas maka ng pilok ug kuan kanang kilay, buhok sa kilay. Makatangin sa kabasi. Pwede butangan ko ning ilong nako basilin mo taas ni. Aktang katawa naman ako. Tangtang gud akong pamaol gapon pag ingon kong mangod itaw. Na. Ya, din na lang tama natin sugilanan no. Sunod na pod. Sugilanan handumanan. So ta kinabuhi. Okay? Ha? Wala mo ko nagkakababoy ka kay. Sa usa ka kinabuhi, di namo dinhi sa nasud sa mga balas. Ang salamat yun ta ha. Maapin ta kanunay. Salamat. Bye-bye. Mama tup tup mama.